Okay, maing mudton usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning Philippines, good morning world, good morning universe, o good morning usab sa ato ang mga kaigsuunan nga mga taga Valencia ug taga Pamplona. Happy fiesta kaninyo din ha. Kumusta naman, no? Kanang Valencia mga higala, mga Recoletos ng mga nagkuan din na nagdumala, mga suod po natong higala, mga higala. Of course, din na sa Pamplona, ang ato apod nga nagdumala diha, mausi, kinsa man. Father Frank Bomediano, ang atong gapong suod nga higala. So, happy fiesta na kaninyong tanan ha, mga taga Valencia ug taga Pamplona. Kumusta naman, no? Mga birhin, mga Marian Fiesta ni sila mahigala, no? Mga fiesta sa mahal nga birhen dito sa Valencia, Virgen de los Desamparados. Virgen Desamparados. Ayan, no? Nya sa Valencia, sa Pamplona, Virgen del Pilar. Nuestra Señora del Pilar. Mo po na siya kuan kanang gitawag nato og patrona sa Zamboanga na manay Fort del Pilar din ha. Nahala no, maayong mudto na kanatong tanan og wala lang usa kita karoy kuan ha. CBCP News may gala kay medyo luya-luya pa ko gamay no, plus magisip-on pug ko laban-laban akong ulo gamay muna nga mura og wala kay ko kasi kaso ang akong oras gigahin ako sa pagpahuway kay ang tambal na ekonomiya higala sa sipon pahuway ra gyud. So mana nga gahapon nagkuansad ko nagbulo bed rest sad ko tanaw-tanaw og Netflix. Mura man gyud ako ang kaligmitan nga buhatonon. Netflix ra man gyud o uban pa no nga mga uban dai sakto ra ba ni siyang kuana dai tanawa wala ba ni siya nasipiat nga pagkakuana. Sakto na siya. Oo. Okay, very good. Na ako dahil gi-check ang ako ang kuan din na ang ako ang sa tawag na to niya na sa TV. Sa ito nalimot ako mahigala. Kabalo kay kuan ang mga termino sa una sa la TV kay nakaseminar man kuan sa kining kuan mo tong amuang gaseminar na mo sa una sa kinibitong kabahin sa paghimo og mga ikaw ni ana bitaw kini mga klasiha. Classmate ni kuan, classmate ni Steven Spielberg. Di kay Steven Spielberg. Classmate ni kuan kanang Lucas, no? Lucas, no? Kasama dito katubitawng singala aning director sa Star Wars, George Lucas. Ganyan. Abi no, padayon ta manghigala sa atuang nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon, ari kita sa atuang mga patron, no? Ato nga unahon nato pag-discuss kining kabahin sa Virgen de los Desamparados. No, sa pamagigala ha sa naman tug ako ang no adera. Kini ato ang bitaw kagulangon manghigala mo imo patigbabaw usahay. October 12, kumusta na dahil akong classmate din na sa kining Batinggil, ang ato ang koraparuko din ha, nga way laing kung dili si Father Tonton Arnaiz. Classmate ako na mahigala, best friend po na nako si Father Tonton Arnaiz, medyo nagkabulag-bulag lang meron kay lagyo may assignment. Ang amo mga assignment medyo galagyo may sa natong Dara mahigala ha, tungkol sa kadaghan sa atuang mga notes, mahigala usahay. Malibog na ta, o asa na to, nabutang ang uban na tong notes. September 30, ano po tayo sa October 10. October 12, dara mahigala, no? Virgen de los Desamparados. Okay. Unsa may origin ni ining Virgen de los Desamparados. Nga matud pa sila maoy kuan. Mao'y ato ang patron diha sa Valencia, Spain. Patron saint na 15th century to take care of the abandoned ones, no? Na dunay matud pa sa usa ka higayon ni ana, adunay tulo ka mga extraordinary young man who offered to carve the statue. Unya 3 days. 3 days sila nga nag carve sa usa ka statue. Doon na ba'y kuan ba?
murag kura paruko, dunay miduol kaniya sa Valencia, Spain ni nahitabo. Dunay miduol kaniya ug ni offer tulo ka batan-ong lalaki mga gwapo. Nga ni offer nga sila maoy mohimo sa estatwa no sa mahal nga birhen. Nya 3 days sila sulod sa usa ka lugar. No na usa ka lugar unya kanang after 3 days wala pa man yun mga abre sa usa ka budiga giabrehan nila sa ilang kuraparoko ug maoy ilang nakit-an kining mao nga birhen, kining Birhen de los Desamparados. No, ipakita niya diha kanang de los Desamparados. Muna niya nga kining karon ang kining Valencia gisaulog pud og adlaw dito sa Valencia, Spain. I don't know kung parehos ba og timeline. Pero karong adlaw sa Valencia, Spain, gisaulog usab nila ang fiesta sa mahal nga Birhen de los Desamparados na meaning ana Our Lady of the Abandoned. No man meaning of Birhen de los Desamparados, Our Lady of the Abandoned. Unya another patron saint karong adlaw nga gisaulugan mao pod kining Our Lady of Pilar, no, Nuestra Señora del Pilar. Usa man po'y legend ni ini. Kini si Santiago mo ang usa sa mga apostoles ni Kristo. Kuani siya may sa ato pa na siya may natahasan nga moadto sa Espanya. Unya matud pa at the beginning of his mission, murag wala kay bitaw siya ba makakita og maayo nga resulta. No, na sa akong psychology, murag maglisod gid siya kay dili ba siya ka maong makinat sila. No, unya Hudiyo pag yun siya. Of course, lahi ra man yung kitsura ang mga Hudiyo sa mga Katsila, no? Ang Katsila, lahi pod og beauty kung inkomparar sa mga Hudiyo, mga pangason, pero dili puti. Dili man puti ini mga may pagka-brown maning mga Hudiyo. Ang mga Katsila, of course, bangason gihapon, pero mga bland og buhok. Say brown, nya puti. No, lahi ra gyud sila og feature. Mo siguro ka murag wala kayo magmalampuson ang mission ni Santiago dito sa Spain, no. Yang dalan nga gilaktan mao katong via Compostela, no, kana bidang dalan paingon sa Compostela, Spain. Unya sa dihang na discourage na kini si Santiago, no, kanang patron bastanhay ba. Ang nahitabo nagpakita ang mahal nga birhen kaniya ibabaw sa usa ka haligi, mo nang gitawag og pilar. Unya dito sa haligi nagpatong ang mahal nga birhen, dili po siguro taas kay ang haligihan, no. Ang akong association og kanang haligi taas man. Siguro mubo ra sigurong pagkahaligiha. And then dito ang mahal nga birhen og gihinabi kini si Santiago. Ang usa sa mga kining gitawag nato og kanabitang nakapahimong extraordinary ni ining mao nga phenomenon. Kaya tungod di anang higayuna, ang mahal nga birhen buhi pa. Tua pa sa Jerusalem. Unya, at the same time, nakapakita siya dito sa kanang dalan paingon sa Compostela, Spain. No, while nagpahuway kini si Santiago. So, alang sa mga Bible scholar, mao kato ang first kanabitang example of bilocation. Usa kato sa mga kanabitang event nga matawag tong bilocation. Kaya ang mahal nga birhen nakapakita man ni Santiago. Nya tuar gud siya sa Jerusalem ang mahal nga birhen. Sa Santiago tuwa na sa Espanya, naglakaw na siya paingon dito sa Compostela. So muna nga ang nahitabo mao nga motoy primero nga recorded nga panghitabo nga diin ang mahal nga birhen nagpakita sa usa ka lugar sa samang higayon, no, by location ana. Naunya gisultihan lagi sa mahal nga birhen kini si Santiago nga kay medyo lagi murabag na discourage na. Niingon ang mahal nga birhen, ayaw padayon magbalampuson lagi ka, tabangan lagi ka sa Ginoo. Muto hinungdan nga ang mahal nga birhen mo'y nag-encourage gyud kang Senyor Santiago. No, nga mao kana nga gipadayon gyud si Senyor Santiago og na Christianize gyud ang nagtakod-takod na, no, na Christianize gyud ang Espanya. Pagka Kristiyanos na ang Espanya, of course, nahimo tang connected kay ang grupo ni Magellan mga Katsila man to. Gani usa sa mga pare nga nakakuyog kang Magellan paingon diri sa kini first expedition niya, ha. Di kay usa ra man to sa ka expedition. Sa iyang expedition diri sa Far East,
ang usa ka pari nga mutubag sa pangalan og Padre Jose de Valderrama Katsila. So in other words, si Santiago o kita, doon na tayo koneksyon pinaagi sa mga Katsila ug ang mahal nga Birhen of the Pilar. Namuna nga dito sa Zamboanga karon, ang mahal nga Birhen sa Del Pilar gipasidunggan gid dito. Naa gani ko dito. Kana bitang puerto, kanang fort Port del Pilar katong lugar sa una nga diin dito naggarrison ang mga Kastila nga mga sundalo dito sa Port del Pilar. Ana no? So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Birhen de los Desamparados ug Our Lady of Pilar. Duha sila puros kapon Birhen. Klaro, so again, once again, happy fiesta sa Zamboanga, no? Kaya mag-abot man ta dito, kaya naaman po ta sa Facebook, no? Ato dahil i-greet po di ay og buenos dias, no? Los Zamboangueños para el fiesta de nuestra, para po tayo kinachila, no? ¿Cómo estamos, señoritos, señoritas y caballeros? No, fiesta del patrones, Nuestra Señora Virgen de los Desamparados and Nuestra Señora del Pilar, no, para los hijos y hombres y mga kuan nato ang higala, hermanos y hermanas in el Zamboanga. Tengo celebración de la fiesta del Virgen del Pilar. Ayan. kining mga taguan may gala sagol man nilang Chabacano ba, no? Chengo na sila, no? Chenes na sila mga Katsila pod bitaw nga mga sagol dialect. Okay, no? Klaro? Okay, ari kita manghigala sa ato ang teachings of the day. Atong teachings of the day. Ato lang gihapon ko haon diri manghigala. Ato sa mga pangutana na ta, mga pangutana sa usa ka awit. Yan o. Pero ari kita sa katekism nato manghigala, ha. Unang pangutana. Daghan na kini akong libro sa katekism na maglibog na gani ko kasi akong itudlo ninyo ani. Ipilti ng daghana. Okay, ari kita sa mga pangutana. Pero sa Bible dunay duha ka Santiago, Santiago Mayor ug Santiago Minor. Asa may utsoy pasabot na ini? Abi no, adunay gitawag natong Santiago Mayor. Santiago Mayor, igsuon ni siya ni San Juan Apostoles. Mao kini siya ang giputlan og ulo ni kining Haring Agripa. Muna siya patron sa tanhay, naog sa dapitan. Nya kini si Santiago Minor, ikaduhang gitawag, ang nakapamayor di ay ni Santiago Apostol, kana bitang patron sa tanhay, gitawag sa Santiago Mayor, kay una man siyang gitawag ni Kristo. Igsuon siya ni San Juan Apostol. Onya, kini Santiago Mayor mo unang gitawag. Igsuon pud ni siya ni San Judas Tadeos. Unya, died as martyrs, gitoklod kini siya ibabaw sa usa ka templo. Okay, klaro? So, ang Santiago Minor, ikaduhang gitawag. Ang Santiago Mayor, unang gitawag. Okay. Tinuod ba nga adunay duha ka level sa paghukom? Napunta sa mga judgment ni Megala. Aduna. And what are they? Particular judgment. Kana bitong tinagsa-tagsa nga tawag. Ang unang nakadawat gid ining particular judgment mao kini si Dimas sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 43. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. So automatic gihukman siya ni Kristo ug automatic siya nga gidala ngadto sa giharian sa langit. Butoy particular judgment. Unya, general judgment sa Marcos 13 kapitulo 32 hangtod 36. Apan walay nasayod kanus kini moabot katong adlaw, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak sa amahan,
ang amahan lamang nasayod niini. Busa pagbantay o pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus kini muabot. Sa to pa, muna ni siya ang general judgment. Okay, ningon na good nyo. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun kanus kini muabot. Kini bitang katapusang paghukom. General judgment ani. Kita nang tanan. Wala na ni ingon nga exempted pa. Okay? Okay, last na to mga question mo higala. Pader, aduna ba'y duha ka klaseng pari sa Katolikong simbahan? Daghan kay pari sa aton. Dunay gitawag nato sa in English og diocesan priests. Kami god mga diocesan priest man mi. Og doon na po yung mga religious priests. Katubi taong mga katubang mga Jesuits, mga Recoletos, mga Franciscan, na. Kami mga diocesan mi. Kaya ang among pinaka-head mauman ang obispo, ang among pinaka-superior. Unya ang among vow kuan rami obedience o chastity. Obedience meaning mutuo gyud sa obispo, at the same time dili po mi magminyo. Munang ako ulitaw ra gyud ko hangtod sa kahangturan. Walay minyo ay ni nga mo higala, no? Although doon ay mga pare nga naminyo na ron, pero natagaan man na sila dispensation or pagtugot ba gikan sa Santo Papa. Iyon nang applyan. Pero dugay pa yun na kayong applyan, ma-approve. So, daghan na kayong mga na-approve na. Mga kaing sa una na kung pare. Pare sa una, may apply sila og dispensation, kaya gusto silang magminyo na, gitagaan po sila sa Santo Papa. Ikaduhang klase sa pare, mao nga kining religious. No? Doon na sila vow of obedience, chastity, pero wala sila, pero naa sila vow of poverty. Dili sila pwedeng muhupot og mga propiedad. Munang kami, ako dump truck, nagamiton ako sa akong construction, naapong ko'y jeep, nagamiton ako para sa ako ang pag-antos bukid, naapong ko'y multicab nga akong gamiton pod para sa akong mga pagmisa sa mga patag-patag ra ba. Ako ra may mag-drive sa patagra. Pero adto na ko sa bukid, adto na ko sa ako ang jeep nga 4-wheel drive, no, nga pangkuan off-road nga jeep nako. Sa akong construction kay gasinyo man ko construct pod og mga kapilya, no, mga kapilya uban pa napog koy gamay nga salakyan mini dam. Ako ginang kaugalingon kay wala man koy vow o poverty. Okay, klaro? So, happy pista po di ay sa Manghulaya, no, usa sa mga kuan po diri namo. Pista po dun sa Manghulaya. Okay, klaro? So, daghang salamat o ako lang gihapon kini. By the way, ang mga pasalamatan din ako, no? Si Camel kanang Surmiada nga maoy tig edit uban pa nga mga technical party sa ako ang programa og ingon man usab si kining ang usa nako kakauban mao kini sinalimot mo ko mga higala ni si Christine. Christine nga umbak. No, nga mao po itig gamit, mao po itig pahaom sa akong programa diha sa dinha sa teleradyo. Okay. Radyo DYWC. Salamat ug maayong mudto Pilipinas.